veterano sa Islao na. Kayong bunsag mga par, at gusto na sa Tlig Isla kuan. Ito na sa Mexica sa magtawad may P2P Internet Wireless. Ato may si Bobos. Si Bobos may. Asa Isla Gunoy? Ang amo ang sakyan. Ha? Dami kay ginit ron paminawan kay murag sakit-sakit nga katol-katol ba? Panit. Pero tamo kita roer. Ano mo bangka dapat? Iyo apa mo parkingan dir yun na to? Hawan? Ayo ay parkingan mo ba noy? Miyawi bi ako parking bi. Ay, Ako ay sa para tarong to boy. Gamay man lagi ni. uno mo kuno na. Uno. Uno 1/4 dito. Asin. Ano? Ba ato? Ito ba? Bart, muli ka Bart. Pa. Kasi muli din. Nagbalik na to. Nagbalik na to. Ya awak maligid mo ni. Maligid. Gumaya po na yung hindi ka na mubawog. No, bugat ra ba to? Useless siguro nito buha. Dapat yung ganina ko pagbalik. Walang bubuo. Imbis umpaya para tog taas, upak na ron ta. Klaro. Na lima ta to. Oh, maganda sa pala ba kay mula ko sa dere bugaw. Kabant nga to gamay. Ay. Supply mag-spark plug. Grabe ang init mga paro, grabe na lang sa isla. Dapat kami karon sa isla, grabe init ay. Super init. Lami ang init. Tara, mang-repiron nga ang tinama para. Yan mga para sa loob. Anak. Hinay ko na yung signal. Ang nangyari kaya mga patas
lakas agamay. Ubos ra ang tubo. Gawa na mga tulo kada tulo. Wala kay init kayo. Init kayo mga pare na paro nasa. Piso wifi. Dira? Ya, pahangin sa mga pangapar kay bago pa may nakapatugong sa among inita. Init kayo. Dara mong ipatubo nga tower. Hindi na pa nadugayan ni patubong kay nabali ag amo unang pagpaparog. Ngani kay wa mabundak agwan. Tumura katubo. Ito na sila. Customer ya. Tubig na to kanina. Sa sanina eh. Ha? Lubagan lagi. Ha? Kalubagan sa sanina. Tawa ay. Tulog na lang. Ah, gukas na eh. Ako ba? Katay. Ang ganda ro. Dali, sabi ko. Na, banay. Panisa sa na. Ako sa ring Sana aginas lambay do. Ha? Tangan. Ako sa ring option ng appetizer. Kumain lang na. Si. Manam nagkaroon be. Kinamot ra ko eh. Panisa kay sudan dito. Samad sa. Tanawa na no. Ba? Dusa ko ulit ako. Para ba dyan sabaw? Ni. Ah, ay. Unsa man nilay? Unawanan. Andito mga sa tabay mo ha. Laban. Dito ba sa tabay lagi doon? Puro ko bro ba keyboard ni Jared ganina? Allah. Uy. Ay, saba. Kaya ni kahuman na mag-ingon na ni